and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Ako na sigtutok niya, aron di ka manaway. No? Wa mo ko manaway good. Wa. Sige, magani kag ngisi nga nagtanaw sa akong simut. Kay cute magay ka. Murag. Murag baboy. Murag baboy, no? Kay bawa na ko sa imong iingon. Di na mo yung gustong isulti eh. Basta. Inigdako na to. Abi. Diha na unya ti kasultihan. Abi, Unsa? abi. Wat ako ah. Kita gyapon kun dako na ta. Unsa? Unsa po ti mo ipasabot, anak? Nga kita'y magdayon. Kun dako na unya ta. Ha? Ambot lang nimong abaya ka, oy. Taka lang kag storyada. Gigutom na gitingali ka. Ali na lang, oy. Kuhaan ti kag plato. Unya, manungkab na lang ta diri sa kusina kay naamo sa daghang sudan dinhi. Di ta dito nila kay daghan kayong tao. Mauwaw ta. Wa palagi gihapon si Andy. Apo? Oh, nga na bang nag-inusara ka man lang din hini maong table, ha? Hain man day sila si Abi ug ang iyang amigo. Nagpaabot ka ni ko nila, Lola. Oh, kay hain man day sila. Ampun. Kung mao ka na, join us. Ay na sila pabuta kay wa ka pamukaon. Sorry nga na busy ko ug atiman sa mga bisita. Huwato lang ako sila, Lola. Pero, ay, niya si Mr. Luna. Kadiyot, duolon ko una. O ikaw, eat. Dili ka mahimong magpagutom. May giinom ka nga mga tambal day na. Hain ka sila. Pangutanon ako sinuyuan. Kadaghan sa mga bisita. Pero dili gyapon ni sila makahurot tinindaghan kayo usab ng mga handa. Ay kag may makayog kao. Lahi gyud na mga dato. Kay murag gipula na sa mga pagkao. Igora magtilaw-tilaw. Lahi na mo mga pobre ko na. Mahimo pala nga masud ang tanang putahe sa usa ka plato. Isuhod yun. Bahalag, muundo kog maayo niya dili bahurot. Basta kay makahakot. Nayuan. Inday-day na. May tuyo ka day. May sugo si lola nimo. Mamagani nga wayog ko mobiya ini nga akong pwesto. Aron makita ra ko dayon ni madam kung may isugo siya. Usa man kuno. Wa manoy. Usa man di ay. Nakakita ka ni Andy, Noy? Nangita sabto ganiha sa akong apo nga si Abi. Ambot kun hain na ron ng duha. Sige, Noy, salamat. Akong pagkitaon. Kadiyot lang. Ako na lang pagita nila inday, aron dili ka bahago. Ayun na, Noy. Ako lang. Ako na. Abi ba na akong nag-uban ng mga bata? Wa ba lang ko makabantay? Nabisi ko sa pagkaon na. Askang lugawa. Inawan din ng apuha. Ay, sorry. Excuse me. Basuga, uy. Uy. Bariyas, mandi ita. Busog ka, ayo. Huutan na hinuan sa kong sinina, uy. Si Feby Mangguit. Kipasulog ko aning fitting ka, ayo. Ang iyan mo ka. Kanang mura kong budbud. Gwapa nga budbud. Bugal-bugalan ko, ay. Bugal-bugal boy. Oy, kinig yung mga bata, Di apabanlag yung di ay mo din Usa man na busog na mo. Di ako'y dalang mga cupcake o cake, Kana, Uy. Kung ganahan mo, pagkuha man. Salamat, Salamat, Nang. nang. Nahala,
Bijaan tao na mo kay bubalik ko dito sa wanan. Tingaling may isugo si madam. Ah, sige. Sige nang, salamat. Salamat. Lamia og naong sa ilang mga cake, uy. Tilaw tabay. Ha? Ingon ka, busog na kay ko. Tilaw ra gani. Bahala ka kung dili ka. Mutilaw ko. Kalami. Icing pa lang gani. Ngisi-ngisi man ka diha. Wa ka masuya. Wa. Kamurit sila ng naong ni Muda. Adi ay. Ganina pagid ka ha. Katawan na gid ko nimo ha. Uy, Da. lo, ipahiram ko ni mo kaising. Karon ka. Stop. Ay, bawal pa bawas. Di ba ya pwede mo bawas ang boy sa girl? Kisa nag-ingon nga di mahimo, ha? Hoy, Adi, ayaw. Oh no. Da. Da. Bisa mo cute ang imong ilong nga. Nay icing nga nagpatong, abi. Ay, anak na date ron ha. Bausan na yung nag-date ron ha. Karon ka. Uy! Sige. Oh, ga? Sige. Di ka mag-apas ako. Ay, pagtuyag sa lamisa pa, pabaus ako. Kinahanglan sa ilong. Sige, gusto ko. Anak to, kag di ko mugukod mo kay nag-dress ko. Ha? Sige. Sige. Ay! Hala, abay, okay ra ka. Sorry. Ikaw, Dana. Sorry din. Okay ra. Okay ra? Ganyan pa kong nangita ninyo. Ni Araday mo din eh. Lingaw kay mo pero lagi ko ninyo apila. Di ba friends man ta? Ay, sorry, Dana. Si Andy Manggod ay namahid og icing. Ha? Ako? Di ba, ikay nanguna? Nangaon na mo. Oh, ganina. Nangaon ming duha din sa kusina. Mao ba? Nang umanaday mo. Ganihara kong nakuha ninyo aron magdungan ang tatagkaon. Pero human naman day mo. Sige. Hala, nibiyak na siya. Dana! Dana, kadiyot sa! Dana, sorry. Okay ra. Sorry. Mauwaw manggod mi motipon dito ninyo kay mga dato manggod kaayo ang inyong mga bisita. Mauwaw mi muhungit dito og dako. Naman say pagkaon dinhi sa kusina, maong dili na lang mi nangaon. Miingon ang ta mo. Ubanan ta sa ta mo. Ha? Mukhaon ka uban na mo? Oo. Oh. Di mo ka arte. Sige. Hala, apay! Ano kipahiran man nimo ang naw ni Dina ng icing? Ano mapatas? Parehas sa tangkulo. Oh, lo, Da. bawas ka ha? Karon ka. Dina, dagan! Dagan! Hain naman ni sila si Dana o Faby, oy. Kanina pa mo ko nagpaabot na din sa among tambayanan. Wa pa man sila. Masaya man ang tako pa ulit ron kay maadto pa ko silang kundi. Maluod na sa punto man itupay ko. Si Faby, for sure. Naana sa room dito sa gym. Nasabod na sa to dito. Ako sa katuin. Basig naana sa dito si Dana. Niapas na sa to niya. Really, guys? Ako'y kuhaon ninyo nga muse ron sa inyong team sa basketball? Wow! My pleasure! Diligid mo ma-disappoint, boys. For sure, ako good ang mudaog as best muse. Faby! Mga bro, si Miss President, oh, wow. Nga paingon din eh. Hi, Abby. Hi. Daan pagkit ko, ani ka na ko makit idinhi. Si Dana, How will I know? Dili ba nga kamo may nagkuyog ka ganina? nawa naman siya kalit-kuit. Abi na kong niapas ni mo. Nope. Wa, obviously. Hain naman ni Bayhana, eh. Patay kung madam ini. Unsa na orasa? Naana ron si Lolo sa parking lot, nagpaabot na mo. Ini, imo tan-aw dito. Basig naara dito. Ay, sige. Ahotan na. No, you go ahead. Dili lang una ako. Una lang mo sa pagpauli.
Bye na, Sisi. Sure ka? 101%. Okay. Kadiyot lang, Abi. Oh, kaila lagi ka na ako. May wa ba'y makailan mo din sa campus? The beauty in brains. Makapila na ka mo kuha sa mong team. Nga isip ang mong muse, pero makapila na sa minimo, gi-reject. Basin this time, mag-go na ka kung amo kang kuha. Wait. Ah, Dili ba nga ako naman ang inyong muse? option pa lang, Phoebe. Dili pa final. Kay kung mugo ni si Abi, aw, siya mo kwaon. Aron siguro, mudaogin mi. Kung may question and answer portion, di ba? What? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!